For today's video guys, naka-harvest na ta sa ato ang balanghoy. Mora ni siya dagko, aguban kay gagmay. Oh, di ba? For 8 months. Mo ni siya 8 months, mo ni unod sa 8 months karon. Happy kay ko guys, happy kay ko nga na ako'y na-harvest ako ang tanom. Hawa guys, ang kamot sa mag-uuma guys ay limpyo kayong kamot sa mag-uuma. Oh. Mo ni kamot sa pobre, mag-uuma. Wa mo karilit anino, kay Rich Kid man mo. Guys, nagkuha ta sa toong balanghoy ron guys. Nakalimot ko kuha, nakaibot na ko nya kana kay gahi man kaayo. Ni pahuway sa ta. Nya ang unod ay gamay ra kayo, narang unod guys. Pila ra ka buok, upat. Usa ra ka buok unod. Nya kana ay wa jud unod. Naunsa ni pagkatanoma guys, so may unod. Lima na ka buok atong kuha. Mo ni ato ang gipanghuaan guys. Oh. Daghan kay punuan. Pero ang unod kay gamay ra. Kay kuan di kunudi din ni maayo tanom og taob. Hunas day tanom. Nya dara atong unod sa ato ang gipanghuha. Pero okay ra sabi sa gamay ra unod at least. Oh, nakakuha jud tapod. Na jud tay grasya sa Ginoo. Nalipay ko guys kay makakaon na kog balanghoy sa akong tinanom jo dili pinalit. O di ba guys? Para lungag lang ni siya kay gagmay man. Gagmay lungago ni nako ron guys. For today's video guys, nagpaibog ko sa ako ang harvest nga balanghoy. Mura sag daghan at least nalipay ko ba? Mura to. Thank you for watching guys. Bye bye.